Mga igsoon diya sa ito nga pagbasa karon o sa ito ang Ebanghelyo, so gisaysay ang panag-istoryahanay tali ni Jesus sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nadiin makaigsunan ang dako nga mga sugo mao ang dako nga paagi sa pagtubag sa Ginoo isip nahigugma kanato pag-ayo. So ang Dios nahigugma kanato pag-ayo, tibuok usab unta ang ato ang paghigugma kaniya. Siya ang ayan sa tanan nato gagugma ug dili kita makahigugma kaniya pag-ayo. Kasagaran gusto nato nga jutay ra. Kita mahigugma sa Ginoo kun hayahay para kanato. O kung nagalihok ang atong kinabuhi according sa tuang mga plano. Magampo kita nga unta ang atong kinabuhi hayahay o komportable o gusto nato nga palibutan kita sa mga maayo nga tao. Nga pareha sa magtutudlo sa balaod, kita nagbuhat as if ato ang gisulayan ang Ginoo while nagsunod kita sa ato ang kaugalingong kabubuton. Ang unang sugo, ang pinakadako nga sugo, nagbabag nining maong klase nga panghuna-huna. Si Jesus nangayo kanato nga unahon nato ang Ginoo ug dili ang ato ang kaugalingon. Ug diha sa atong paghigugma sa Dios ug pagsunod sa iyang kabubuton, ang musunod mao ang atong paghigugma sa ato ang isikataon. So mao na sa panahon nga muapil kita sa sakripisyo sa Santos nga Misa, ang output tuod kay nakadawat kita sa daghang mga grasya sa Dios, ilabi na sa gasa sa iyang lawas ug dugo, mugawas kita sa simbahan nga nagdala sa daghang grasya nga iniguli nato sa atong tahatag sa kapanimalay masilawan ug mamahimong recipient ang mga tao sulod sa ato ang panimalay ug ang ato ang mahimamat tatibok adlaw. So pagkaigsunan, ang Dios sa kanunay maghatag kanato sa mga grasya nga atong ginakahanglan. Mga grasya nga atong gikinahanglan nato ang matag adlaw nga paglawig sa pag-apil sa misyon sa Dios. Ug mangayo kita kanunay sa Dios sa pasaylo ug gugma. Mangayo kita sa iyang panabang nga mabag-o ug mausab ang ato kasing-kasing ug sa ingon makaliho kita according sa iyang plano ug mahigugma kita sama sa iyang paghigugma. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon. Unsao man ako pag-usab sa akong kasing-kasing ug pagpangayo ug pasaylo sa Ginoo, kung naglisod ako sa paghigugma sa uban, ilabi na kadtong mga tao nga mao'y hinungdan sa ako ang mga pagantos. Mahinog balihog para sa kataliwan ng pagampo. Mga igsuon, hiusahon nato karon ang atong mga pagampo ngadto samahan ug moingon kita, Ginoo dungga kami.